Aksyon Balita! Gipingusgan karon sa lokal nga gamanan sa lungsod Mabinay ang lakang batok sa Red Stripe Soft Skill Insect kung RSSI nga nakaapekto sa hapit 6,000 ka hektarya nga mga umahan sa lungsod. Gipadayag ni Mabinay Mayor Ernie Jangooy nga ang Mabinay usas mga lugar sa Negros Oriental ang grabing naapektuhan sa RSSI infestation. Since Mabinay is one of those na severely affected, no, pinakadako jud in terms of kaning affected areas when it comes to RSSI kaning infestation. To date we have like almost 6,000 hectares already. Hindi na gani kusog na spread, kaya nga no, ang atong mga farmers nakaspray po sila. Ang atong SRA nakasugod po sila spray like a month ago. Kita po sa lungsod Mabinay nakapanghatap po tag chemicals, no. So kaganina si Governor ganahan na jud siya nga mahibalag ato mga farmers, especially this Barangay Luyang, kay ang Barangay Luyang daghan kayong farmers din affected sa RSSI, no. So the English Governor nga motabang ko siya, no, sa ato mga farmers. Malipay kay mga farmers kay mao ti lang ipaminaw ni Governor Chacos Garbaria na makatabang jud ang probinsya. Gipasalig usab sa kagamahanang probinsyal ang pagtabang sa mga mag-uma pinaagi sa paghatag og mga kemikal, sprayer o bagdala og mga technicians aron mapugnan ang pagkatap sa maong peste. Matud pa ni Mayor Uy, nagsugod ang mga pag-apod-apod sa mga kemikal o sprayer ngadto sa mga apektadong mag-uma samtang padayon usab ang pag-spray sa mga umahan. Actually si Governor kapadala sugod ang nipadala og chemicals, nagkapadala pa siya mga technicians, no. Then of course kita sa lungsod Mabinay after today kay distribute sa mga chemicals, distribute ang mga sprayer, we will continue the distribution. Dugang pa sa alkalde, gideklara ang Mabinay ubos sa state of calamity tungod sa RSSI infestation aron magamit ang Quick Response Fund kung QRF sa paghatag og paspas nga tabang sa mga naapektuhang mag-uma. Si Governor nakadeclare sa state of calamity, no. Kita ikaduwa ta nga lungsod na na-declare po state of calamity because of this infestation. In other words, magamit atong QRF, no, atong Quick Response Fund. Then of course ang barangay po makagamit po. So we advise the barangay to do the same. Kita nagpalit taro chemicals, sprayer, and we can now distribute that one. Samtang ang kabarang probinsyal maoy nagdumala sa una nga hugna sa pag-spray, kinauban usab ang mga sugar mills nga kauban sa mga mag-uuma nga maoy mosuporta sa ikaduhang hugna sa pag-spray ug ang LG usab ug ang barangay maoy mutabang sa ikatulong hugna sa pag-spray patok sa RSSI. Si Governor ganina ato na dunggan nga katulo ka doses, no. First wave niya will be shouldered by it's one time big time kang Governor, no, but I understand he has a data and based on actual experience this occidental epektibo po kaayo ang intervention. So first wave will be done by the province very soon, no. Then kita while gapaabot sa province, no, gasugod ang putag spray, no. So that second wave we need to understand nga ang kaning ato mga partners nga mga sugar mga mill, no, Rosonco, Sunidco, so that was their promise ni Governor nga sila mo take care sa second wave, no. Sa third wave of course we gonna contribute LGU, barangays, of course the farmers, no. So actually nanta mga 3 doses sa ato ang pag-spray sa maong RSSI, no. So nalipay tas Mabinay kay grabe ang ilahang reporting sa atong mag-uma because they were told in case of incidents, no, kinahanglan mo report mo sa inyong technician, at least mahatag na to ang accurate nga information. Then of course immediate intervention po sa ato mga RSSI cases that's lungsod sa Mabinay. So we're happy that SRA is helping us. We're happy that the provincial governor, no, nagpakita gud siya o concern, no, sinseridad sa ato mga mag-uma. Lipay kay mag-uma katong ganina they were represented by the presidents, no, sa atong ubang lungsod. Auban nga mga barangays, you have 32 barangays, every barangay you have farmers association natin mga associations, and you ganina what we see ang atong mga presidente, no. Then of course katong affected family affected farmers diri sa Barangay Luyang.
Samtang nagpadayon ang pagigbatog sa RSSI, giingon usab ni Mayor Uy nga usas mga dakong kabalaka sa lungsod sa Mabinay ang kahimtang sa mga hog racer tungod sa African Swine Fever kon ESF ug padayon usab ang pag-ubos sa presyo sa buhing baboy ug mga baktin. Then ganina po, not only RSSI, you have also katong mga hog racers Mabinay, no? Big and small. Ni promise po sa governor because they keep on asking us on how the government can help them, no? Ang lungsod sa Mabinay ni pasalita nga we will invite the governor. As governor po ganahan nga motingog parte ani ato ang kaning problema sa ESF, problema aning presyo sa atong kababuyan o kabaktinan, no? Bisan pa nini, padayon ang 24 oras sa pagbantay sa ESF Task Force sa lungsod sa Mabinay ug pagkuha usab ug pag-analisa sa mga blood sample sa nangamatay nga baboy aron mahibalan ang tinuod nga hinungdan sa ilang pagkamatay. So ganina it was clarified, governor issued an EO, kita gani di mo tagtulo ka border checkpoint, na? Then we're so strict no sa atong pag-checkpoint nato. Then of course kanina ato kon nga na-mention kinahanglan ang support cooperation sa atong mga hog racers, no? So anti-ESF nato nga task force padayon 24 hours lungsod sa Mabinay. Then lately doon natin gobserbaran barangay Ribasan. Hopefully no, God forbid dili ni ESF, no, tungod kay adunay mga 12 ka baboy ang nangamatay, no, and until now kapalayon pa ang ilahang pag analyze, no, sa maong dugo, no, kay blood test man sila. Gimot jag usab ni Mayor Uy nga gipaninguhaan ang kadaghanang probinsyal sa pagtuman sa parehas og presyo sa live weight sa baboy ug gisugod usab nga ang presyos mga baktin nga mukabat gikan sa 2,500 pesos hangtod kini 5,000 ka pesos matag usa, apan depende kini sa klase sa baktin. Then in a way, kabahin sa presyo, governor made an assurance, no, that next week karong wika this weekend ay i-convene niya ang price monitoring provincial price monitoring team sa province, no. Now, of course, he gonna invite the municipal agriculturists. Then probably he gonna listen, no, sa ato mga municipal agriculturists. It is but the intention of the governor na musit good siya og kaning price base, no. Ang iyang assurance nga ang iyang i-propose sa provincial price monitoring will be 130, no, sa baboy nga live ni siya. Then sa baktin 2005 ito yung gingon, di ba? 2005. Hulaton pa ang resolusyon sa Provincial Price Committee kon PPC. Kabahin ini samtang giawha usab ni Mayor Ernie Janggoy ang kooperasyon sa tanang mga hog racer sa pagsunod sa palisiya nga ipatuman. In other words, if we have a resolution from that provincial price monitoring team, then probably that resolution from them muna atong basihan sa implementation. Sa katapusan, giawhag ni Mayor Ernie Janggoy ang mga mag-uma nga aktibong mutaho sa may kalabutan nga ahensya aron dali makuha ang tukmang datos ug matandayon sila og angay nga tabang. Ako pong giikuan ganiya ang mga farmers na if we have this resolution coming from the province na with word from the governor na iyang tabangan ang mga hog racers, then kitang mga hog racers kinahanglan muhatag uta og cooperation. Kay for example, sa Mabinay, duha ka buok ang among auction market. I'm sure no sa auction market di mo dyan nakasulod ang ato nga komprador. Una kung walay permit. Ikaduha kung dili sila mosunod sa ato nga kaning base price, no? Base price nato is 130 as ordered by the governor. So katong muari diri mangumpra ubos og 130 dili nato pasudlon sa auction market. No? In other words, we can strictly regulate kung naa sa auction market. Pero kung wala sa auction market, for example, ang mga komprador, ang liberty man sila masuri-suri, atos mga kabarangay, kasi juan, atong giina mga racers. Ayaw na yung ibaligya og 130. Kaya, dili mami all the time mag-atang ninyo, di ba? Kung ang ang komprador mo dikta sa inyo, dili mami ka-control, dili mami ka-monitor, nana man na ninyo. So, kamo mag-uuma, kamo mga gabuhi o mga baboy,
back then, no, mag-usap mo, you make it sure na you follow kani ato ang base price na to, di ba? So, mo na ito ipasabot ganina, no? So, hopefully, we'll have the resolution this weekend. Then, probably, we can na enforce, no? Kung sa atong sabutan, sa ato nga pinlangang governor, kuyog sa mga municipal agriculturists. Sa pagkaroon, padayon ang pag-apod-apod sa mga chemical o sprayer sa mapitadong lugar sa Negros Occidental isip kumahin sa padayong nga kampanya sa pagkontrol sa RSSI infestation. Alang sa Action Balita News Update, kilang gyapon si Action Man Ronly may adlaw kanatong tanan. Aksyon Balita! Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.